Hello, mayong gabi mga pinangga, no? Rugay ko naka-live kay pislang mo pataw nga higala. Nya, mayong gabi ninyo diha, no? Basin makahabol pa mo mga higala. Amo ko gi-post diha. Siguro alam na ninyo, no? Balikin ninyo ang 999 ha. Ayan yung kalimti. Kada taya ninyo, piliin niyo 999. Ako yung ganahan karon 750 ug 950. Ang ako yung ganahan karon 750 ug 950. Niya naamagod ning 317, 374, 375. Naapod ang 376. Niya 467. Pero ganahan yung ko sa 750 ug 950. Sige, salamat.